Guys, may buntag, madto mi karon sa comelec. Gabi pa. Angit-ngit pa. Atong gawas. Angit-ngit pa kayo. Let's go. Klaro kayong may tulog kayo, dagko pa kay bag. Ay bag. Atong helmets bay. Dito. Kanami. Ngit pa gid siya. Oh, ngala ko. Magparehistro ta. Hayag man lagi diri sa gawas. Yan. Aray. Murag ka sa salon pa iba magpa-hot oil. Bye. So muna ni siya guys, nami ubos sa SM downtown, pinaka ground floor. Ang uban ani na dapit sa entrance nakakuan din niya. Kami ani nami sa pinakaiwit. Kung madto di kag alas 5 sa buntag, expect na lang ka nga mahuman jud ka mga alas 4 sa hapon. Daghan kaayo. Mga batan-on daan, daghan gid kaayo naglinya. Oo, nay na nga bot. Mga batan-on sa haba pa jud kaayo. Sa unahan, murag gamay lang siya tanahon, pero sa unahan ani daghan na kay nakalinya. Pag abot gid na ako, abi na ko una pagid kayo may maka linya kay alas 5 sa buntag. Ang uban day diri na nangatulog. So daghan gid kay gusto mo butar no. So, mura na siya. So, muna siya nga time guys, ipasaka mi sa second floor. Dayo kay daghan kayo guan, daghan kayo tao. Kanina sa taas munaog pagid ni siya paingon sa floor, munaog balik sa first floor. Moto din sa entrance. Kaya pa dayon saka mo sa mall, saka fifth floor dayon siya. So, daghan kayo. Ikan ko ani nag-CR guys. Ang CR pag yun, isa ka buok. Daghan kayo mangihi. Daghan kayo maglinya. Pero okay ra, limpyo man. More siya nagsikit-sikit guys, pero no social distancing na. Nagbasi na siya sa bangko, magibutang 1 meter. Nara, ngit-ngit kay siya sa video, pero sa actual ana, hayag sana siya guys. Yan, pauli na ko sa kong bangko ana. So nanami sa first floor guys, unahan ana entrance na dayon. Hapit tagid ni makasulod. So kani akong number is 280. Guys, nagulat na lang ni sa bayo. Time check, alauna na. Alas 5 pumidere sa buntag, karon alauna na sa punto or hapon. Daghan kay tao guys. Daghan kay nagpa-rehistro. So kani siya guys, mura lang ni siya nagtipok-tipok ang tao, pero kada taud-taud ani nay mo duol. Maintain gid ang social distancing. Dayon nagi tig monitor if gamit ba gid nimo imong face mask o face shield. So okay kayo, dayon hapsay sad ang ilang pagdala, okay kayo.
So gahulat na lang gid niya ni pagtawag sa among ngalan kay ibayo na dayon. Alas 2 na ni siya sa hapon. Dugay siya pero okay ra. Madara. Hello guys. Ay pag yun minahuman guys, 2:30. Dugaya kayo magpakuan ay register. Daghan kay tao. Ginoo ko 1,000 kapin. Tapos mo akong bitok.